JL, unsa day gusto nimo inigdako? Akong gusto akong teacher. Ako, gusto ko mahimong doktor. Ikaw? Ako, gusto ko mahimong pulis. Dugaya ba nato mahuman na nag-eskwela ba? Dugay gyud. Pero ato ragot to limot-limutan. Abi guni mo JL, dali ra kayong panahon karon. Dili na to hibalan. Sa sige na tong eskwela mahimo na dayon tag profesional. Bitaw no, ikaw may nganong pulis man imong gusto? Gusto ko magpulis because I want to serve and protect Filipino people. Ah, galing nga oy. Ikaw JL, nganong gusto man ka magdoktor? Gusto ko magdoktor kay akong tiwasan ang naay mga sakit. Sure oy, tiwasan gyud. Gusto ko magdoktor kay gusto ko makatabang sa naay mga sakit. Oo na JL, eskwela jud tagtarong para sa atong kaugmaon. Kuya, asa day ka? Nagdala lagi kag bag. Wala ko kasabot sa balay mo eh. Perminpira ko ginayaw-yawan nila ni mama o ni papa. Tapos maingon pa gyud sila nga tapulan daw kay ko nya, dako pa gyud daw kay kong kaon. Pero sige, giyaw nila sa imuha kuya. Nanay, isa ka rason. Nagbabadlong na po siguro na. Tiguang na mga kuya, dili na mga dapat magbabadlong. Kabalo ko sa imo kuya nga dili ka mamin ako istoryahan ka sa imong ginikanan. Kuya, kung nasakitan ka sa ilang gistorya nga sakit para sa imuha, is labaw na po silang nasakitan tungod sa imong gibuhat. Ito kuya, paminaw kasaba sa imong ginikanan kuya. Ang pagkasaba nila sa imuha kuya, nay usa ka rason. Ikaw kuya, paminaw gyud og istoryahan ka sa imong ginikanan. Mao na imong moralison kuya. Abi magud nimo kuya, walay ginikanan nga wala nagtan-aw sa kaugmaon sa ilang anak. Tama bitaw yung advice mi no? Kuya, unsa pa may gulat nimo? Balik na dito. Bitaw kuya, ang maayo nimong buhaton, muuli ka dito tapos mga ikag pasaylo. Bitaw, GL, me, daghan kayong salamat sa inyong mga advice ha. Muli na lang kog balay kay mga ikog pasaylon nila ni mama o ni papa.